si Julian, ginaingon, ang banang mutirag bisag kinsa, magabaan ra. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Mayang gabi Laika. Biisad. Niapot lagi ka, Julian. Niya, sige guwat, nusan mo sugton. No. Sorry ha. Di pa ko ganahan og naiyuyab ko it. Please, Laika. Sugton ako. Malukoy ka na ako. Please. Kapuya bayag pasabot ni mo, Julian. Ay, di palay ko ganahan nga mag-uyab-uyab lagi. Ano naman, Laika? Basta. Ay, anak, gina mo ba, eh? Dili mo na, pero dugayan, sunggot, talaga na. Ingon anak sa dos nursing ni mo, Jeklet. Oh, unsa ba di, ay, hindi kamang to na ako, tao na. Ahay, murag, di ko sugtong Laika da. Ayaw lagi pagpakawalag, paglaom, na unsa ka, eh. Sige, bisita sila, karagabi, bisitahi, gad. Masuko niya siya nako by Jeklet. Aw, busted. Ayaw pantusang lalaki nga nanguyab ni Mugtarong Laika. Kaya resulta, anak, no? Mulapas na lang kas kalendaryo, day. Di gyud ka makauyab. Da, bahalag matiguang daga ko mauy. Oy, pagsultig patapos, Laika. Na, bahala sa uroy, uy. Naunsa ka ba? Kapilian, basab ni mo yung sa may dilian ni mo anak niya. Hala, si Julian na sana napadung diri maay. Oh, naada sa dag imong syutor. Ato ba nga imong syutor? Di ba ka mawali? Katugo na ka, Laika. Ay, duka lagi kay Julian. As in. Muuli na lang ko. Dawato na lang nako nga wala ko yung paglaom sa akong pagpanguyab ni mo. Ay. Sige, ato na ko, Laika. Julian, Last na rin akong samok-samok ni mo, Laika. nang luod na ka? Oh, woman. Dawat na nako nga kibasted ko ni mo. Kinsay nag-ingon? Ikaw. Balik sa diri. Dali, Julian. Laika? Okay na. Okay na nga. Muuli na ko. Okay na tang duha. Kita na, uyab na ta. Tinuod? Ha? Tinuod. Yes! Sure, Roy. Sure kayo. Ay. Uyab na ning Laika. Gabi iyan akong gisugot. Porbida. Pagkay ko, Majikip! Ngiga ko di mo kon. Maangkon ko na ang pinakagwapa o pinakanindot og lawas ning atong dapit. Ay, pakasli din ha. Ay naman itong layos like ka. Biya kang like. Sirun ba? Ito, programa lang ba? Nindot kay Purman Lawas. Islim kayo, porbida. Lugi. Ug ang lawas, materialis fuertes. Saktos angay. Ambit din nga akong kumo, Majikip. Ha? Gihimo ano nimong baboy sa Laika? Ambit gyud. Kasal? Ulay ka? Nagdali? Excited lang. Nga mamahimo ti kang asawa. Ang ako ramang lawas, tingali ang imong nagustuhan ba? Huwag ka mahigugman ako, Julian. Nahigugma maguguni mo. Promise pa. Ikaduha na ng kanindot sa mong lawas, uy. Nya kano sa man ta magpakasal? Sa sunod buwan na. Dali ara kwed. Makaparangandam ka kaana? Kung gustohon, may paraan. Kung ayaw, ay daga katarungan. Pakasal talay ka. Withdrawon ako tanan sa bangko ang akong savings. Nipaso na paingon ako sa Laika. Yung tutas kong asawa, uy.
Ang nagyan kay sa wedding gown iyang gisulob. Purma kay ang lawas. Kubata kayo. Ug ayang kanindot. Ay. Katilagid karon sila'y ka sa akong karinyo brutal. Gusto ko matagbaw ni mo karon. Dili una na ito. Pasaso na to kay first round na bitaw na. Awan dahon na ang kasakit. Anak magyud na kay virgin pa man ka. Pikot naman. As ang hugot Grabe ya, sabihin mo. Kusog pa bang kang idol, be? Bakit porbida, no? Porbida. Kada tuoy ngandak balay ka. Katulo na yung panganak ro niya. Punwa ko sa'yo. Sakto gyud ka bay. May nandaghanon ang anak. Aron ini katiguang nga namon nilay ka. Makapili mig asa mi mo puyo. Porbida, no? Julian. Julian, nangatog ng mga bata. Ay sig igat-igat diha lay ka. Unsay igat-igat ba? Nitinaw na ba ya? Hilong diha oy. Tugta. Unya na ini kumanato ba? Isus ata ni mo ni tanday na ko. Ata ni mo eh. Uy, ikaw yun, uy. Tinaw na laki. Gina. Ay. Gina ba? Ano kay angay nga. Manghagad lay ka. Oh, Kay bidli na ka. Nang Julian. laylay na imong puso no. Na imong tutoy. Abot na imong pusod. Wa na kay lami jirjiron. Hinawayon ko di mo, Julian. Naku, kay medyo nalipog na ko da. Di man ang tao mo inom, pero namukuskit kang nakikinom na ako yan. Ginahan kay ko ni mo Raquel. Hala, no? Unya. Kung musugot ka, nga tag motel. Tinuray na imo. May asawag mga anak na baya ka. Pasig ako'y pasulon nga makapungkag sa pamilya ni mo, ha? Naipanultihon ba? Matupang Ricky. Tamay. Way pamilya nga mabungkag kung way musulti sa asawa. Ka nagjir-jir ta, di ba? Tuno no. Sure time, sir. Short time, siyempre. Pero kung maganahan, mo extend lang mi. Sige, sir. Merang yawi ay. Merang yawi sa inyong room. Good luck ninyong duha, sir, ha? Happy ending, sir. Sunis? Mamakailan ako si Julian nga. Silingan naman mi. Aksyon ko kabalaka inida. Pagdali, Leka, ni ako no ining kwartuhang imong bana nga nagdagbabay. Mo di nga wala siya kanan ako. May babae di ay siya. Oh, merang yawi, oh. Merang yawi sa kami ambil kamugi makasakop ni Julian. Ang animal na kong bana. Huwag sa putong nakita ang kaluod. Ay! Ni alagin mo. Ilas! Bawa na magkakagnaw. Bisag di amin nagpatong kapag ihapon sa kumpana. Nagpatong kapag ihapon sa kumpana. Nagpatong kapag ihapon Julian. Di ba? Kailay! Dili na maipot, day! Tabangin ni! Dagami hospital, day! Pasaktan ta mong duhang mamatay, Julian. Gaba na ka nang nahitabo. Di ka duha. Gaba na na. Askang, kuyawan ako ato.
Gigamitan na kog muscle control ni Raquel. Dako ang akong pasalamat nga naibot ra gyud taon. Gisabligan ra mig tubig ug naibot ra man. Mura mig iro nga nagtapot. Mga kasama ang kaagi ni Julian, dinhining tulumanon. What's the style? Murag iro nga nagtapot style.